So, mga igsoon, naalam ko gamay nga issue ninyo mga igsoon, no? Kabahin kini sa dili pa mubalik si Jesus dili sa kalibutan, no? So, ato nang masayran mga igsoon nga dili sa Mateo 24 city nga nasuwat na, no? Kaning lino, gutom, kaning kamatay, mga sakit, o kanang gubat, no? Gubat, batok, nasod, yan, kiharian, batok, kiharian. So, karon na igsoon na tuma na. So, mao na siya mga timaan sa kinayahan sa kalibutan, no? Sa di pa mobalik si Kristo. So, dili igsoon, ako basahon sa Mateo 24 city, ako nang giingon, no? Giingon dili, kay managgubat ang nasod, batok, nasod, o ang giharian, batok sa giharian, o mahitabo ang mga gutom, no? atong matanaw sa mga television may igsoon na anay gutom sa lalaing mga lugar, no? Krisis dili lang sa laing lugar, pati na sa atong nasod karon, no? Ato na nakita ang nagkalain nga mga problema may igsoon, no? Linog, sa gitna din linog, gutom, kunya, malaggubat ang nasod, batok, nasod, ug harian, batok, harian. So mao na say mga igsoon mapalatandaan nga ang Ginoo hapit na siya mobalik. So mao na say mga karakter sa atong kapanahonan karon mga igsoon. Unya mga igsoon kaning maghisgot punta sa kinayahan sa mga tao mga igsoon, naagya po'y naagya po'y mga negatibo, no? Makita nato sa mga katawhan karon. Mao na kitawag mga timaan, no? Sa social sa kalibutan, no? Karon mga igsoon gabi naka-high-tech ang panahon karon, no? Kaya mga bisang mga bata mga igsoon na mga cellphone, gadget, sa padiha mga igsoon, no? Igsoon, no? Malingaw na sa mga ML, games, so klase-klase nga mga games nasa cellphone may igsoon. Usap po na siya ang paglingla sa mga kabataonan. Isa gali dili mga bataonan may igsoon. Apil pagali ang mga kadagkuan may igsoon, no? Nga malingaw sila ana nga mga videos, no? So mao na po na siya pitik sa yawa may igsoon nga aron ikaw mahilayo ang imong pagtuon sa Biblia, no? Kaya ato naman kamalingaw sa cellphone. So mao na siya mga kinaiyahan. So dili po na mga igsoon nga mga social nga timaan rin sa kalibutan, naapod yung mga kinaiya sa gid sa tao mga igsoon, no? Unsay gisulti sa Biblia ban sa social nga kahimtang sa kalibutan sa katapusang mga adlaw, no? So naapoy mga negatibo nga makita nato sa mga katawhan karon mga igsoon. Diri makita sa 2 Timoteo 3 versikulo 1 o 4. So akong basa may igsoon, no? So akong basa may igsoon. 1. Apan sabta kini nga unya sa kaulahi ang mga adlaw managpanggubat, no? So katong sa Mateo 24 city o diri sa 2 Timoteo 3:1. So same lang gihapon ilang gisgutan dito may igsoon, no? About sa kalibutan nga naay panaggubat, no? Mga nangabot ang mga panahon nga malisod. So, no? Katapos ang mga panahon nga na kuana ginato na ato na gyud nga naramdaman kung Tagalog pa. Kung sa Bisaya pa ni nabati na ang kalisod sa dagan sa atong kapanahonan may igsoon, no? Ang kalisod. So ngano ang kalisod may igsoon? Usapon may igsoon kaning gitawag og pandemya, no? Ang pandemya daghan kaayo mga negosyo karon ang nanira tungod aning sakit, no? Mao na nga may igsoon nga apektado ang mga negosyante og mga tao, no? Labi na sa ilang panginabuhian karon. So mao na may igsoon nga ang panahon karon may igsoon nagkalisod magkalisod kay dili naman ingon nga mabalik ang atong normal may igsoon ang atong kapanahonan kaniadto karon
nagpadung pagyuta sa panahon nga kung atong nasinati karon ang kalisod sa daghang panahon maigsuon, musamot pag gini maigsuon kay naman din sa Biblia nga sa katapusang panahon ang kalibutan magkalisod. Mao na sa mga timailhan po na maigsuon nga sinyalis nga ang Ginoo hapit na gyud siya mobalik. So balik na maigsuon sa karakter sa mga tao sa ulahing mga adlaw. Sa 2 maigsuon sa bersikulo 2, kay ang mga tao unya mahigugmaon man sa ilang kaugalingon. Nabati ni maigsuon nga ang mga tao niya mahigugmaon man sa ilang kaugalingon, no? Sama ni siya maigsuon mahigugmaon sa kaugalingon. So puro na lang ang ginhona ang iyang kaugalingon maigsuon, wala na magunahon na unsay mga umalabot sa dagan sa panahon maigsuon. O ikaw tao nga busy ka sa imong negosyo, mao na lagi magunahon na unya, wala nimo handurawa ang mga panghitabo sa atong palibot karon nga naunsa nakita karon maigsoon. So mao na nga ang mga tawo mahigugmaon, daghang kayo klase nga mahigugmaon, no? Kaya sama anang mapalibihon ta, mapalabi-labihon ta sa mga butang nga mga kahilayan maigsoon, no? Kanang adto ta malipay maigsoon, no? Mao na say mahigugmaon man sa ilang kaugalingon. So daghang daghang paagi nga din ang tao mahigugmaon sa ilang kaugalingon, no? Sama aning sa mga hinapi kanang muwartahay, no? So di na magunahon na sa pagsimba sa adlong Sabado, no? Nga naa sa ika-4 nga sugo ng Sabado kay bisa ang Sabado trabahoan lang gihapon. So naigo na maigsoon nga ang Sunday to Friday mao na siya gihatag nimo nga ikaw mabuhi, no? So mao na igsoon mga usapon sa mahigugmaon sa ilang mga kaugalingon, no? Masukihon sa mga ginikanan, kabantay ka maigsoon nga ang atong mga kabatunan, atong mga anak karon mga kabatunonan maigsoon, no? Gahit na kay mga ulo, suguon gahit nimo, daghan na kay mga yawyo maigsoon, no? Tapos ngano man nalingaw na sila sa ilang mga labi nagkaron maigsoon nga kada usa na nagi-cellphone, so adto na sila malingaw, di na sila mo sukol sa maginikanan, no? Naa na sila kaugalingon nga taras maigsoon, no? So naa na karon maigsoon na nabati na nato ang mga kinaiya sa mga tao karon mga igsoon, no? Sa maigsoon, tig pagawal, no? Tig pag kanang garabon kay kamistorya sa imong sikatawo nga feel nimo nga ikaw na gid ang pinaka the best, no? Pinakagarbo sa panila hambugiro. So naa maigsoon mga kinaiya karon maigsoon hambugiro ang mga tao, no? At labi na nakisakyan na nakikwarta maigsoon. So naanay uban nga mga hambugiro bisag kay walay kwarta na hambugiro magimison unsaon na kana kung ikaw naay maubang tao ha nga hambugiro. Tampalasan, no? Tampalasan, masukihon sa mga ginikanan, walay ikabalos, dili Diyos nun, no? Walay pagbati sa pagigugma, no? Isa pa diri, dili malukmay, no? May init imong ulo, wala kay pagbubong sa kagalingon, tig butang-butang, no? Tig butang-butang kag tawo nga bisag wala siya sala imong himumoang mga abati nga mga negatibo, no? Mapatuyangon kauban na sa may gugmaon sa iyang kaugalingon, no? Sa labi na sa kalibutan, no? Mabangis, no? Dili mahigugmaon sa maayo. So mao na sa mga tao nga wala diha kanila ang Holy Spirit nga gihatag sa Ginoo, no? So may bawaan na maginimo ang tao nga suon nga ang kinaiyahan sa ulahing mga adlaw, no? So ato na mabati na bisa atong mga bisa ato kasinglinganan, no? Mao na suon nga naa na kita sa ulahing mga adlaw kay nasuot naman sa Biblia magsuon na, no? Naa na kita sa katapusan mga adlaw magsuon kay nasuot naman din sa Biblia ang kinaiyahan sa mga tao sa katapusang panahon magsuon. So mao na igsuon nga mintas nga ang Ginoo sa dili pa mobalik ato gyud ang hinahinayo ng atong batasan nga ato nagisalikway, no? Ato gipakita ang pagkamaayo, no? Atong pagkamaayo ngadto sa Ginoo. So maay pud ta sa atong isig ka tawo, no? Dili na taingon nga kinahanglan nga atong bunaw na atong kaugalingon so kaya mabot ang panahon nga kana atong kaugalingon kay magmaon sa kalibutan magsuon
dinig na mo ay makaluwas ka na to. So mao na katulog igsoon na ako may sir kaninyo o ang Diyos magapanalangin ka natin.